isa lang bagyod ka persona ang amahan ug ang anak. Ang pangalan lang ang galahi-lahi. Naay time nga si Jesus magpakaamahan, busa amahan iyang pangalan. Napoy time nga magpakaanak si Jesus, busa anak iyang pangalan. Napoy time nga magpaka-Holy Spirit si Jesus, busa Holy Spirit iyang pangalan, pero si Jesus gyapon siya. Wala maglahi-lahi nga persona, siya ra gyapon to. Si Jesus ra gyapon kadto. Now, insakto ba kini o dili? Mga igsoon, dili ka na insakto. Ang insakto gayud, lahi-lahi ang persona sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ang amahan na iyang own person, ang anak na iyang own person, ang Holy Spirit na po iyang own person. Na bakit ay proof niya na? Yes, sa John chapter 14 verses 16 down to verse 18, makita nato nga si Kristo nag-ampo sa amahan. Atong basahon, ug ako magaampo sa amahan, ug siya magahatag kaninyo og lain nga maglilipay, aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Kung makita nimo diri mga igsoon, niingon si Kristo, ug ako na siya own kaugalingon, ug ako magaampo sa amahan nga maghatag siya kaninyo og lain nga maglilipay. Makita nimo diri nga si Kristo nag-ampo sa amahan. Now kung ang amahan ug ang anak isa lang ka persona, isa lang ka self, isa lang ka kaugalingon, dili na kinahanglan pa nga mag-ampo si Jesus sa amahan. Kay siya ra gud gihapon kadto, dili ba? Now example, ang pangalan nimo sa usa ka balay anak, kay anak ka sa imong mamagpapa. Pagkatapos ang pangalan pud nimo sa usa ka balay kay amahan, kay nanak kay kaugalingon nga mga anak pod. Na dili man ka pwede mo ingon sa imong kaugalingon nga amahan, tagay ko og bugas. Unya ikaw ra gyapon tong nangayo, unya ikaw ra pud tong gipangayuan. Dili mga igsoon, kay ikaw ra man kadto nga persona, imo na buhaton ang imong nga gusto. Pero si Jesus mga igsoon, wala niya buhata iyang gusto largo. Unsa iyang gibuhat, nag-ampo usa siya sa amahan. Nganuman lahi ang persona gyud sa amahan, lahi pod gyud ang persona sa anak. Unsa iyahang gipangayo? Verse 16, ug ako mag-ampo sa amahan, ug siya magahatag kaninyo og lain nga maglilipay, aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Unsa ginaingon diri? Si Kristo di ay gusto siya makabaton og lain nga maglilipay para sa mga tawo nga gasunod kaniya. Kay si Kristo ani mga igsoon, iyang lawas moadto na sa langit, ug ang mga tawo nagaguol. So karon nag-ampo siya sa amahan nga maghatag siya o lain nga maglilipay para sa mga disciples ni Jesus. O lain nga maglilipay. Naapagay word nga lain, meaning another sa English. Si Kristo usa ka maglilipay. Si Kristo usa ka magtatabang. Pero kay moadto man siya sa langit, na kinahanglan ay mupuli kaniya sa kalibutan. Kinsa man na siya? Ang maglilipay. Lain nga maglilipay. Lain nga magtatabang. Mao kana siya ang Holy Spirit. Tanawagan sa verse 17, nga mao ang espiritu sa kamatuoran, nga ang kalibutan dili makadawat, kay dili niya makita siya, bisan maila. Apan kamo makaila kaniya, kay mupabilin siya uban kaninyo, ug anha kaninyo. Makita nimo diri mga igsoon, nga ang Holy Spirit ang ginamin ni Jesus, nga lain nga maglilipay, nga magpabilin diha sa mga tawo nga tumutuon ni Jesus. Okay ha, tanawagan ninyo ha. Lahi gid ang amahan, lahi gid ang anak, lahi pod ang Holy Spirit. Si Kristo nag-ampo sa amahan, ug ako mag-ampo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga maglipay, lain. Dili kay maura nga ako ra gyapon kadto, no. Lain nga maglilipay. Nganuman si Kristo mukayab na sa langit, human siya mamatay, mabanhaw, ug siya mukayab na dayon sa langit, mabiyaan na niya ang mga disciples bodily. So naay mupuli sa iyaha nga lain nga maglipay nga mao ang Holy Spirit. So mga igsoon, lahi gid ang Holy Spirit, lahi pod si Jesus. Lahi pod ang amahan. Though isa lang ka Dios, kay niingon si Kristo, ako ug ang amahan usa ra, pero lahi gyud sila nga persona nga naman nagpray man si Jesus sa amahan. Naganit tayo mga igsoon nga si Jesus Christ na ingon nga dili ang akong pagbuot may matuman kundi ang imong pagbuot. Ato ganing basahon sa Matthew chapter 26 verse 39. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nag-ampo nga nagaingon, amahan ko, kun mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundi ang imo. Now, makita nimo diri sa garden sa Gethsemane nga si Jesus nag-ampo ngadto sa amahan, ingon siya amahan ko or akong amahan. Kay ang amahan iya man dili ba? So ningon siya amahan ko. Wala na nagpasabot nga ako amahan ko. Kung dili ingon siya amahan ko, akong amahan. Kung mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Nagahangi siya sa amahan nga kuhaon ang kupa sa pag-antos. Unsa iyang gimin? Ang kupa sa pag-antos nga mao ang pagpalansang sa krus. Ug sakit kaayo para sa iya nga biyaan sa amahan, ug sakit kay para sa iya nga bundakan siya sa silot sa sala nga pertigyong dakuha.
na-shock siya ni ani. Busa nagampo in town siya sa amahan nga kung mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Luwason nako mga tao pero sa lain na lang nga way, dili ani nga way. Pero unsa ingon ni Kristo? Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundi ang imo. Naay kaugalingong pagbuot si Jesus. Napoy kaugalingong pagbuot ang amahan. Ug ingon ni Kristo, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundi ang imo. So makita nimo diri nga lahi gid ang persona sa amahan nga naay iyahang pagbuot, lahi pod ang persona ni Jesus nga naa siya kaugalingon nga buot. Ingon lang ni Kristo, dili ang akong pagbuot may matuman kundi ang imuha. Now mao kini mga igsoon ang proof mga igsoon nga lahi gyud ang amahan, lahi pod ang anak, lahi pod ang balang espiritu. Kay kung si Kristo siya ra gyapon ang amahan, siya ra gyapon ang anak, then dili na unta siya moingon nga apan dili ang akong pagbuot may matuman kundi ang imo. Dili ba? Largo na siya mukuha sa kupa. No, wala ka na nahitabo. Ang nahitabo is nagpray siya sa amahan nga kuhaon ang kupa. Pero lagi dili ang iyang pagbuot may matuman kundi ang pagbuot sa amahan. So lahi ang amahan sa anak, lahi pod ang anak sa espiritu, lahi sila pero isa lang ka Dios. Nga naman kiningon si Kristo, ako ang amahan usara.